sa pinakalisod nga kamatuoran sa gugma. Nagtuota nga ang gugma, perpekto nga kinabuhi. Pero ang tinuod gyud ani masakit ang gyud ta usahay. Bisan pa og lalong kaayo ang atong paghigugmay. Usahay daghan ang nagtuo nga ang tinuod nga gugma walay kasakit. O kung makita na nimo ang sakto nga tao, hapsay ratanan, walay samad, walay sakit nga mobiya. Pero kana kay danggulang, usa ka nindot nga danggo. Dili ang pangutana kung mahitabo pa ni. Ang tinuod nga pangutana mao ni unsaon man imong buhaton, kung ang kasakit moabot na. Ang tinuod nga gugma, apil gyud ang kasakit. Dili tungod kay daodan imong kauban, o kontrabida siya sa imong istorya, kundi tungod kay tao lang siya. Ug ang tawa masayop yun, makasulti siya o pulong sa sayop nga oras. Mapaakyat siya kung kinahanglan nimo siya kaayo, masipyat siya sa paagi nga wala niya tuyo. Aog ikaw buhaton pud nimo na. Masakitan pud nimo siya, usahay dili nimo masabtan iyang panginahanglan. Mapakyas ka sa mga butang nga wala nimo damhaw, niya imong balikon ang inyong istorya, ug maulaw ka sa imong kaugalingon. Pero kana kay damgulang, usa ka nindot nga danggo. Dili ang pangutana kung mahitabo pa ni. Parte gyud ni sa gugma, kay mahitabo gyud ni sa matag usa. Sa tanan ang tinuod